Mga igsuon ang ato ang mga pagbasa karon nagdala kanato ngadto sa pagtan-aw o sa pagsusi sa atong kaugalingon, ilabi na gayud sa ato ang mga batasan. Ang ebanghelyo nagpadayag sa usa sa mga batasan sa tawo nga posibleng ana usab kini kanato hangtod karon. Ug unsa man kini nga batasan? Kining batasan bitaw nga insecurity, no? Nga dili taganahan nga malabuan, dili taganahan nga aduna pay lamang kanato. Kanang ganahan ta nga ana ta kanunay sa ibabaw. Ug mao kini ang naitabo sa panahon ni Kristo. Ang mga Pariseo, ang mga Hudeo, naa sila ni ini nga mao nga kinaiya, mo lang dili sila makadawat ni Jesus. Mo na ang mga tao nabahin, dunay mituon ni Jesus nga siya mao ang Mesiyas, siya mao ang manunubos ang ilang gipaabot. Apan ang makadagkuan sa Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, dili makadawat niini. Dili sila modawat nga sa Jesus mao ang Mesiyas. Ilabi na gayud nga ilang nahibaluan ang history ni Jesus, ang kahimtang ni Jesus, kuno sang gigikanan ni Jesus. Nga sa Jesus usa lamang kaanak og panday, usa lamang kayano nga tawo. Samot na gayud nga dili sila makadawat kay malabuan man sila ni Jesus. Unya kun modawat sila ni Jesus, meaning to say conversion, kabaguhan silahang kaugalingon o kinabuhi. Apan kining mga Pariseo, kining mga Hudeo, mga kadagkuan sa balaod, dili sila makadawat nga mabag-o ang ilang kinabuhi. Dili sila makadawat nga mosunod sila ni Jesus. Mosunod sila sa usa ka lamang kayano nga tawo, usa lamang ka anak og panday, usa lamang ka pobre. Dili sila makadawat niini. Muna naninguha gayon silang ilang dakpon sa Jesus, naninguha sila nga ilang mapatay sa Jesus. Munang hangtod karon ang mga Hudeo nagpaabot pa sa Mesiyas, nagpaabot pa sa manunubos. Kita mga Kristiyanos, niabot na kanato ang manunubos. Nang anong dili mas sila makadawat ni Jesus tungod kay ang mga pagtulunan ni Jesus radikal. Example kanang iyang pagtulunan sa pagpasaylo. Pagpasaylo sa tuwang isig katawo, paghigugma sa tuwang kaaway, dili kini madawat sa mga Pariseo. Nganuman, tungod kay kun mo pasaylo gani ta sa tuwang isig katawo, mura ta gikwaan og gahom, gikwaan ta gahom sa pagpanimalos kanila. Dili ba mao man ni ang ato ang reaksyon dayon kung kita masakitan. Mao man ato reaksyon dayon kung adunay mga tao nga nakalapas sa atong katungod, ganahan kitang mobalos. Kung mahimo ganahan atong patyon aron kita makabalos. Apan dili ingon niini ang pagtulunan ni Jesus. Ang iyang pagtulunan mao ang pagpasaylo, paghigugma sa ato isig katawo ilabi na sa atong kaaway. Munang kung ilang dawaton sa Jesus, nan kabaguhan, conversion ang may tabo kanila. Munang dili gyud sila modawat ni Jesus. Kay dili sila buot o dili sila makapasaylo sila isig katawo kay para nila gikuhaan sila gahom sa pagpanimalos. Now makaigsunan ko ni Kristo, mao kini atong tan-awon karon sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Ato na bang nadawat sa Jesus sa atong tagsatag sa kakinabuhi? Tinud-anay ba natong gidawat si Kristo sa atong kaugalingon? Muna atong pamalandungan. Kay kung tinuod nga itong gidawat si Kristo sa itong kinabuhi, kung tinuod nga itong gipapuyo ang Ginoo sa itong kinabuhi, then makapasaylo gayud kita sa itong isig katawo. Naigugma gayud kita sa itong isig sa itong kaaway. Nakapasaylo na ba mo sa inyohang isig katawo? Naigugma ba ta sa itong kaaway? Mao kini ang lisod nga pagapuy-an sa itong tagsatag sa kinabuhi. Basin hangtod karon ana paghihapon kanato ang kaligut-gut, ana paghihapon kanato ang kasilag ngadto sa atong isig katawo. Munang nadawat na ba nato si Kristo sa atong kinabuhi? Nakapuyo na ba si Kristo
sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. O sama kita sa mga Pariseo, sama kita sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Hudeo, nga hangtod karon dili pa madawat nila ang mga pagtulunan sa Dios. Ug hangtod karon nagpabilin pa sa batasan nga insecure. You know, ang tao nga insecure dili malipayon. Ang tao nga adunay insecurities kaugalingon lamang ang kanunay gitan-aw. Ug dili gayud siya magmalipayon. Mag-uol gayud siya kung adunay mulabaw pa kaniya. Muna makiksunan ko ni Kristo. Gihagit kita karon sa Ginoo sa pag-usisa sa tagsa-tag sa kakaugalingon, sa pagpamalandong, sa pagtan-aw. Kung anaa na ba siya sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi? Kung ato na ba siyang nadawat sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi? Kay kung anaa na siya sa atong kinabuhi, then aduna gayoy kabag-uhan, adunay conversion sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi. 100%. Nga to ang kasing-kasing og huna-huna ato agayod kaniya. Og ato gayong mapuy-an ang ihang kasuguan. Ilabi na gayod ang kasuguan sa gugma. Ilabi na bagayod ang pagtulunan sa pagpasaylo ngadto sa atong isig katawo, sa paghigugma sa atong isig, sa atong kaaway. Munang ato kining pamalandungan. O kung ugaling anaa pa ang kasilag, anaa pa ang kaligut-gut sa atong tagsa-tag sa kasing-kasing karon, batok sa atong isig katawo, pangayoon nato sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga mapinasayloon. Pangayoon nato sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga malumo, ang kasing-kasing nga mahigugmaon. Aron sa ingon, sama kaniya, muhigugma usab kita ngadto sa atong isig katawo, ug mupasaylo usab kita sa mga tao nga nakasala kanato. Ingon man, mangayo kitag pasaylo sa mga tao nga kundiin atong nabuhatan o kalapasan. O pangayo nato, kanunay ang panabang sa itong mahal nga Birhen Maria. Aron sa ingon, siya ang mag-amuma ka nato, siya o ang iyang panigingnan, mo'y magtudlo ka nato o magagiya ka nato sa pagpaningkamot, sa pagpuyo o sa pagbansay sa mga pagtulunan o kasuguan sa Dios dinhi sa kalibutan. Aron atong mapadayag nga si Kristo ang Ginoo, ang Mesiyas, ana-ana atong gidawat ug atong gipapuyo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog manindog.